usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Magsoon mayong adlaw, may gabi. Agad sa panahon nga, magkadangat kami sa inyong nataran. Yata sa atong programa, ang atong katinawan sa pagtuong katuligo. Kinadman na kanayon, non potest is in eternum qui non sovis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why, katarungan ng mulungtan, kunwa sa kamatuuran ipasukan. Gingon nga among so many truths, only the highest truth is the word spoken by God. Sa tanang mga kamatuuran, ang labing taas na ng kamatuuran, mao mga puong gagilitok sa Diyos. Salmos 119:160, mingon salmista David, ang imong mga pulong o Diyos natingban sa kamatuuran, ang imong mga pulong mulungtan hangtod sa kanturan. San Mateo 24:35, mahanaw ang langit o giyuta, ang akong mga pulong dili mahanaw. Maiksoon, gila o gitamod na to ang otoridad o kalabutan sa simbahan sa kamatuuran. Ang simbahan mo ang gingo ni San Pablo, ang iglesia mo ang balay mong iglesia sa buhi nga Diyos, o kaligi o patukuranan sa kamatuuran ng simbahan. Uno, Timoteo 3:15. Mura nga, gingon nga, the church and the Bible are necessary partners. Buot ipasabot nga, ang simbahan o ang pulong sa Diyos di magkabuwag. Kaya ang pamatuod sa simbahan, mauman mga pulong sa Diyos. O ang simbahan mo siya nakapasiugda sa katiguman o pag-ayag kung nining daghang mga basahon, hain ini ang linabdagan sa Espiritu Santo. Muna nga si Martin Luther, mingon, nakautang tagbuot sa Iglesia Katolika, kaya kita ang mga protestanti waong tatay kabangkaagan sa pulong sa Diyos kung bala ang kasulatan, kung wala pa ang Iglesia Katolika. Mato niya itong bantugang pare, Agustinian priest nga, nibiya siyang pagkapare, o gitukod niya ang Reformation Church nga mo ng Protestantismo. Maigsuno ba na ito? Karoon niya si Brad Rudy Recasa, ang Master of Bible Contradiction, niya sa si John Porca, sa mga serer sa Catholic Faith. O niya, sarili pa itong mga pasalamat. Salamat at sa itong magagahom nga Diyos, Ginoo, ang amahan ni Yahweh, huwag sinugdan, huwag katapusan. O si Jesus sa Hebrew name, ngayon siya o Yeshua, Yahweh saves. O ang Espiritu Santo, paraklito maglilitay. Atong yukbuan o halaran sa atong pagsimba o pagpanghayo sa magasa sa kinabuhi o gasa sa kamatuuran. Salamat kay atong Sadupapa, naman maupirahi. Mga lisod nga operasyon pero nakabangon gyapon. Taon-taon na siyang naayo, nagtubag na sa mga invitasyon sa Laing Nasod ngayong Santo Papa makikita sa katawhan. Ang gyantuan ni Brad Rudy Recasa,
Singapore ya tong sa to papa. Wa da mga purti daghan ng mga tao nga may hangup ug misaludo ug nagpadayag sa ilang respeto pagmahal sa to papa. Gikan sa lain-laing nasod. Do na bay kadaguan sa tinuang Islam, mga representante sa Islam. Maglingkod sa to papa may amin siya. Yahox kamot. Pero ang Santo Papa ni hangad kay naglingkod man iya sang igunita ng kamot niya itong representante sa Islamism, iya sang gihangkan ng kamot. Uguban pa nga mga pagtanaw nila sa Santo Papa, giganoy sila sa tagsaong pagbati nga this man represents the whole world because he is a man who believes the universality of love and respect. Siya ga tamud sa tibuok kalibutan o sa mapadayunon niyang pahigugmas mga tao. Daghan siyang magkritiko, daghan ni atake niya, pero igor agad siyang mingon nga, natuwa lang ko sa akong opisina kay Mkisturya ta. So, mora ang Santo Papa, very humble, but very somewhat holy, balaan. Punya niyasad si, yes, nga itong makauban karon nga mo appeal. Sa pagkakaroon, salamat sa ta sa itong Arsobispo sa Cebu, iyang Excellencia Jose Serapia Palma nga naghanag mga proyekto sa atong lalawigan, atong Archdiocese of Cebu. Iugda niya ang Caritas nga kanang tigum mga tampo sa mga arang-arang sa parokya. Niya mutubang dayon, doon ay mga kabus nga naumod sa kalisdanan sa mapulitan resitahan, may kapalit sa resita sa butika. Na ang Caritas. Na yung mga inabong sa kapamilya nagilain sa kagutom o kaway pagkaon tungkol sa kalisdanan, mas mudangup na yun ang mga tao nga ito sa Caritas. Kaya ang iyasang plano nga mabahe na ang Archdiocese of Cebu o Dalawigan sa Cebu sa to ka ingno na to, dioceses sa norte, gika sa Mandawi nga ito sa kinatumian sa norte nga sentro dayon ang sa kuana sa Mandawi itong starting to the north nga Karkar to the south. Tulo na ka dioceses mapabot na to, tulo na ka obispo nga masayang. May appeal na to sa pagpasalamat sa Ginoo nga itong suod kang amigo taga-Talisay si Bishop Robin Caballero Labajo nga ang Santo Papa ni hatag kanyag fullness of his being bishop or he would really go to superbic sa north butuan mana sa south unsa man brodery mo nang sur agusan sur si dako dito sa bishop si Filmiro mo na. Salamat ha, sa atong obispo, salamat ha, sa mga pare na nagpadayon silang misyon, paglagad o pagsaksi ng ilang pagkapare, Alter Christos. Latin words na nagpasabot nga, buluhaton, kahimtang, pamatasan o kiniya ni Kristo, masundog sa mga pare. They serve not for money, not for fame, not for somewhat greatness of name, but service in the name of Jesus. Ngayon, wailangan atong paminaon si Brad Rudy Rekasa, ang atong Master of Bible Contradiction. Brad Rudy. Salamat, Panso. O manghapon sa tanan nyo natong televiewers, kutub sa maabot ng inyong Sibya, labi na ginoon sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City, nila ni Jocelyn Cañete, P. Villamor, o ni Engineer Lambong Rakasa, maayong paglantaw ka na itong tanan. Karong baso, aritas kasulatan baso sa Roma 6:9. For we know that Christ has been raised from death and will never die again. Death will no longer rule over him. Sabi ni saya pa, kay nasayod kita, na si Kristo gibanhaw o dili na gayon siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon, wala na'y kahong ibabaw kaniya. Sa Isaiah 1:18, the Lord says, now let us settle the matter.
You are stained, red with sin, but I will wash you as clean as snow. Nag-ingon ang Ginoo, ngari ka mo, ug maghusay kita. Bisag unsa ka pula sa inyong sala, maputi kini kaayo. Isaiah 1:18, bisag unsa ka pula sa inyong sala, maputi kini kaayo. Sa 2 Peter 3:7, sa maayong balita, Biblia ng kanayon, but the heaven and earth that now exist are being preserved by the same command of God in order to be destroyed by fire. Apan, pinaagi sa pulong sa Dios ang kalangitan o ang yuta nga itong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Ako pangutana ani Blasok, unsa may buti pasabot ani Blasok nga ang langit o ang yuta laglagon man pinaagi kalayo. Ngano man ni Blasok, paliw ko nung kapatinaw ani. Kanay mong gibasa, Brad Rod, sa 2 Pedro 3:7, ang Dusungso. Mga matagnaon nga pulong ni San Pedro may tungod sa pagtapos sa kapanahonan. The end of time. Nasuwat man nga doon ay mabot nga wala ito masayre na mao ang katapusan sa kalibutan. Sigutan na katapusan sa kalibutan. Pero may buong santa kayo sa Ecclesiastes 1:4, mahanaw ang langit ug yuta og nga ang kalibutan magpuli-puli ang mga generation apan ang kalibutan dili matapos. So nay hindi pasabot sa nga ang kalibutan dili matapos. Una sa tibo basa nga matapos ang kalibutan. So unsa bay eksakto, unsa bay buto pasabot niya ra mao na nga gipangutan na ta ni Brad Rod dira kasa kay magkalilibog man nga sa 2 Pedro 3:7 mabot ang panahon na laglagon sa Diyos di lang kalibutan hastang kalangitan. Mara nga the world, the planet Earth has stated sa Ecclesiastes there is no end of the world. Mahanaw ang mga generations, pulihaglaing generations, but the planet Earth remains. Magpabilin. Mara nga makalibog ni ni Brad Rudy Monegi takin Brad Rudy ang sundang sa ngala na to contradiction sa the Bible na wag gani contradiction Brad Rudy kay kini mong kung kalangitan nga gisgutan kung basahon na to sa creation Genesis 1:30 human sa pagbuhat sa Ginoo gilantaw niya nga ang kalibutan niyang gihimo nga gihimo niya sa kung creation, what is creation? Kung sa man ang paglalang, mao pagpatungha sa butang, gikan sa wa, na nasa dos makabiyo. Pagpatungha sa butang, gikan sa wa. Muna ang creation, dilalang sa Ginoo, gikan sa wa, nahimo ang kalibutan. Gilantaw sa Ginoo ang tanan niyang himo, siya mingon sa Genesis 1:30, ang tanan akong gibuhat, pulos maayo. Na, muna nga, sunugun ang kalibutan, matapos ang kalibutan. Pero ningon sa Ecclesiastes, di na matapos ang kalibutan. Both sa both ang lumulupyo sa kalibutan. The generations, the somewhat people of different races ngayon sa kalibutan, mabot mo na ang magkalilisang ang katalagman. Ang managna sa uban, nga doon nag-final world war. Ang katapusan sa kalibutan nga matod pa musalmot na ang dagkong mga nasod nga kansang armas dili na atomic bomb, nuclear bombs nga mas gamhanan pa kayo sa atomic bomb. Nya mga dagkong nasod sa kalibutan, Amerika, Iran, Russia, China, Japan, Germany, France, kita ra ang Pilipinas what ay nuclear powers. Muna igubat yun ang tanang mga butang sa kalangitan, bisan ang mga bituon, mga planetang uban, ngon nga mga taga, gikan sa kaitasaan, gikan sa kalangitan, nga ni sa yuta. O kining yuta, daw makita na to nga sunugun, pinagi sa nuclear powers. Mga bomba nga matunaw mo sa ka isla, pabilin nga ang iyang aso,
mahabilin, nagkabilin nga, mapatay sa mga buhing binuhat, tanom, hayop, ang tao. So, mo nang ingon nga, adunay katapusan sa kalangitan o sa yuta. Dili na kalangitan, langit, nga gipuy as Ginoo, pwede yung namabot sa nuclear powers. So, ang kalangitan, sabot ang space, nga makita na ito, doon ay mga bituon, tanaw ta sa kagabion nga, why kayo'y buwan niya sa nagkaing langit, nindot kayo tanaw, nagkalalain o labihan kadagko nga stars nga hilabihang gamayan na itong makita. Tungos kalayo niya na, niya gingon nga ang uban na mga tagap, mga spares sa kinayahan, manang nagkalangitan nga doon ay pagsunog niya na na maton apil ang kalangitan. Dili na kalangitan nga po yan na sa Ginoo. Ang space, ang spare, muna siya ng mga armas sa dagkong mga gingharian ng nasod, kanilang mga jet planes, mag-away man ito sa kawanangan, kanilang dogfights. So, muna mga tagak na sila, murag yung nabituon ng mga tagak, gikas kalangitan. So, ang kalangitan, din na po sa buta, langit ng gipuyan sa Ginoo. That is the space or sphere. Yang yuta kini atong gipuyan. So, muna nga, magkalilisan ay kanang adlawa. Muna gi, panumduman to sa Diyos sa pagpangandam kanunay. 46:9 sa Salmos 46:9 nangingon nga ang Diyos lamang mo'y makapahunong sa gubat. So, dili ang nato ka ng isa ka hukmanan sa mga nasod sa kalibutan, dili. It would be God that can put into cessation the world war. Yan sa Isaiah 46:9 ato niyong mabasa nagkanayon. No? Ang Diyos, nagapahunong siya sa mga gubat hangtod sa kinatumyan sa yuta. Gibati niya mga pana na gibungko sa mga bangkaw. So, ang gisgutan ng mga weapon din niya, mga karaan pa, bangkaw pana, pero sa naka, nga nandili literal kay, that would be the great powers, nuclear powers. Nawana niya mabuhi na tao mabilin. So, muna nga ito'y kapambit sa pangutana ni Brad Ruby nga unsa maning mawala kong mawalang kalangitan sa yuta atong ipuyan. Kanang kalangitan ipuyan, dili na ang puyanan sa Diyos ng mga anghel. It is the sphere of space nga mapil sa pagsiga sa adlaw sa katapusan. Pero dili na kanang mga dagkong planeta o mga bituon, kundi dili mga tuasik sa nagkalalaing mga powerful jet planes nga maggubat sa kawanangan, makita ng mga tagak sila, gikas kalangitan. Kanang kalangitan po sabot, dili na ang puyanan sa Ginoo, kundi dili kanang hawan sa kawanangan. Muna nga itong tubag sa may pagkutana ni Brad Rudy Rekasanya, arita ni Brad John Purka. Salamat Brad John, o mayong hapon, mayong gabi sa nagsunod ni inyong mga orasa, labi na sa itong yukbo, sa itong subispo sa Masin City, Diocese of Masin, Bishop Precioso Cantillas, o si Brad Jad Julius, na kanunay magsunod ni inyong programa sa CCTN, yas matalo umliti. Ako pa utan na Brad Sukunis Sugatan, nag-ingon man, na ang Diyos maayong maghukom suma sa Salmo 11:7. Nga naman itambog man sa impirno ang mga tao makasasala. Unsa may katinawa na ni, nga naman dili man pasailuon sa Diyos, na ang Diyos kusis, justisya man ka, unsa ay katinawa ni Brad Sukunis. Kanang po nga justisya, sa labdunon kaya na, what is justice? Justice is a virtue that will render what is due proper to everyone. Ang sisya mo na sa kahiyas nga itugyan nga ito kung sa ngangay ka niya. Ang dagway sa justisya nga ipakita sa Biblia na sa Lucas, San Lucas 12:47-48. Namingon ng Diyos nga kadtong mga taong nakahimog dagkong sala dako sa bang silot alang kaniya. Kato nakahimura o gagmay sala, gamay rasan nga latos kung silot alang kaniya. That is justice. Ang gamay raksa, gamay rasag silot. Ang dagkugsa, dako sa silot.
Marang sa Hob 30, un Jesus nga tos unsi, kini dako yung sala ug makalilisan. Sa may balita, igamit, sala ning mortal. Kaya, kayo gud sa impyerno ng silot, ang gihimo example, usak ka babae nga minyo, ang iyang mana, mutrabaho og magabi. Pero siya mugua. Ni panaw ng iyang bana sa kagabiyon. Iguha niya mutagbo siyang lalaki, dagot doon pagin siyang lawak, o maghimo silang mahugaw nga buhat, pagbudhi sa kaminiyon. Ingon na ng Biblia, dako kining sala, sa may balita, salang mortal ni, ya impirno gyud ang nangatan. So mo na, dakong sa, dako sa silo, kay mauman, ang impirno silot sa mga dagkong makasasama. Ito na mabasa sa 1 Juan 5:16. Ningon si San Juan, kung makakita ka sa imong igsoon na kasala o gamay ra, iyan po na kay pabangunod sa Diyos kanang tao na namatay ang gamay ragsa tungod sa imong pagampo. Pero kung doon ay makahimog sala, sala nga grabe, sala nga dos kamatayon, ayaw na nagiampo. Sa ito parang na nasimpirno, huwag ang makahimo pagligwat anak nga mulingi na sa Ginoo, kanang mga tao nga bangis na kayo daghan ng kaysa, milagro na sa Ginoo. Sama ni Saulo, Saulo, grabing paggukod sa mga Kristiyanos. Pagguyod sa way kong kaluig, gapos, guyod, nga to sa bilangguan, why Jose, usta Kristiyanos. Kaya pati yun, mga Kristiyanos. Grabe. Pero unsa may nakapabalik ni Saulo sa pagtanaw o pag-ilang doon ay Diyos. Milagro. Kilat. Sukeng kilat. Huwag siya sa kabayo. Pagbuka pa niya sa mata, buthap na siya. Diya siya magsugod nga nakabi. Saulo nga, lingan na nagsan Pablo. Anas Galacia 1, versikulo 13 o 14, ingon siya, dito magkupasakop sa tinuan sa kong ginikanan. Ang tinuan sa kong ginikanan mo ang Judaism, ang Ecclesia Judaism. Pero pagkakabi niya, dito naman sa relihiyon ni Kristo. Sa ato pa doon, nakita'y relihiyon makaluwas. Kaya katong relihiyon ng Judaism, may mo nang pabilin siya dito, kaya di mo nang kaluwas. Pero nga nung niyanto sa relihiyon ni Kristo, kaya ang relihiyon ni Kristo makaluwas. So balik ko na to, na kining pangutana ni Brad John, na kining may tungod sa paghukom, muna ang judgment, muna ang paghatag sa tao, unsa ang angay niya. Muna ang justice. Na may magkagsaan doon, na may nagsilo. Nagkagsaan, na simpin no. Kung nang limpyo na yun, kay muna ay termino sa Ginoo, nga bisang ibasa ni gisigutan ni, hindi mo ito gisigutan na, Salmo 11:7. Lahat ko itong no, Isaiah si magisigutan. Isaiah sa 1 na, ni Isaiah si Jesus. So, dali ka mo makasasala, husayon na ito inyong masala. Hinulsulin lang inyong sala kay pasaluon ta mo. Kung ang inyong kalag sa makadagtong pula, ako nang paputiyon sama sa Snow White. Kadakos ka Luis Ginoo na to. Ya, hinulsulan na to. Tugyan na to at tunggog mas Ginoo. Hinulsulan na to. Lakotan ka sa namatay ta. Pasaylo. Kanyang ginoo, pasiloon ta ka, kanyang hinulsul mo ka, bumigi, suwat sa Isaiah 1:16, Jotso. Ablihan akong langit, malangit siya. Nagmitwagi sa Spurgatorio para doon na siya reparasyon, pamayan. Mano itong tubag sa pangutana ni Brad John Porcaña, na doon din doon na pagkay Yagpas. Okay. Nagkasalamat pag-usap na so, o mayong hapon diya sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Winnie Miro, Glory Abanto, o ni Genesis, Veronica, and Mary Lacasa. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Aritas kasulatan basok sa Isaiah 43:13. I am God and always will be. No one can escape from my power and no one can change what I do. Ako mao ang Diyos o ako Diyos gayod sa tanang panahon. Walay makalikay sa akong gahom ug walay makapugong bisan unsay akong buhaton. Isaiah 43, tudling Jesus nga 13, klaro kayo nga mingon ang Diyos, walay makapugong bisan unsay akong buhaton.
sa panultiyon 3C, tudling city, some people pretend to be rich but have nothing. Others pretend to be poor but own a fortune. May mga taong magpakadato, bisag wala sila'y nahot. Apan may magpakapubre, bisag mahandianon sila. Panultiyon 3C, tudling city. Sa Juan 5, tudling 28-29, do not be surprised at this. The time is coming when all the dead will hear his voice and come out of their graves. Sabi ni saya pa, ayaw kamu kahibulong kay muabot ang panahon na ang tanang mga patay makadungog sa tingog sa Diyos ug manggula sila sa ilang lugnganan. Juan 5:28-29. Akong pangutana ang nilbasok ug ang mga patay tanan sa mentiryo manggula. Asa ni nato ibutang blaso pud di man daghana ani palayo ko nako paten aw ani blaso nakagamay tanawon sa yuta ngus dagat murang ingon ro ligid gikan pa sa panahon ni Adan ug Eva tibanahon ang nangamatay asa man ko igo ha ingon ginoo mo bitaw na akong pahubson ang dagat aron pulos na lang napatag. Ano ba yung dagat? Isigaw talagang ginawa na spinadayan. Ano man, kaya di tingnan yung suod, kalimutan na. Pinaghana, kaya sa panahon niya doon, okay, bahang to, karon, million-million of people. Yan, bangon ng tanah, sa malimutan. Nang ginawa sila ng road, kay ako rin po hupso ng dagat. Ang dagat, mo gana. Mas nako, pumanangon ng dagat kasi yun ka. So, suod ang tanan. Yeah, si John Paul, karon na pag, yan naman itong atong mga kaubansan nga niya si Dong Aling Bacalso, niya sa si George Turifil. Rao na to si Brother Aling, niya Lord, ato siyang itagan. Tagsutag siya lang. Oh. Ato siyang lantaon, kinihunugdan nung kayong pebao, karun dayo. Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. Lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Cebu soon. And affordable for you to enjoy.
May sumbalik ta sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong katoliko nel bolitong nesi precognito. Dilita magkahigugma sa saka pagtuo sa katinuhuan kung wa tay kasayuran. Wa tay kabangkagan. Dilita kahigugma sa saka pagtulunan, faith, when we do not know what is the doctrine is, what should be known to us. Kaya, doon na di ay amigo na itong nungutan na Bratso, kaya naman itong mga libro nga Armadura di Vena, ito ka basahon ng Giusara, nasa na ang Kaagis mga Santos. Doon na tayo Katinawas Pagtuo Volume 1, Katinawas Pagtuo Volume 2, doon na sa English version sa Katinawan, Defense of Our Catholic Faith. Yan ay tamin o argumento bibliko. E gatubang ni mo sa Katedral Cebu, gatubang ka, Katedral Cebu City, dapit sa tuon ni mo na ay museum, silong na diya ang Cebu Archdiocesan Book Center. Na di display ng atong libro, ng atong lingoy na Katinawan 1, Katinawan 2, niya kagis mga Santos, Armadura Divina, yung muhangup ni mo, atong mga higala niya na si Brad Juanilio Labura, yeah, Bernardo, kulo sa nganway apelido, niya yeah, si Sister Lorena Gabini, Analin Hilbolingo. Niya yeah, ang numero nga, tawag nga na to, kung gusto kang makapangutana, ay ng libruha, o sa mga libruha, ng ubang pang mga, ngala na to, versions of the Bible, na sige po, na sa mga images of the saints. Mauni ang musunod nga telepono nila, kinilang landline, 253. Repeat, 253. Na yung 3642. 3642. 253-3642. Mauna. Nga, ato sa greeting ni ato mga gala. Nga, kanon ay magsunod na ito. Ato sa mga pagampo, gampo sa sila nato. Brad Adam Ampil, ng atong Catholic Faith Defenders Cebu Chapter, Catholic Faith Defenders Original, Presidente Brad Adam Ampil. Yeah, mga kaubanan nato sila si Brad G. Pekeliosa, Julius Lawas, Steve Bote, George Turifil, yeah, George Turifil, Brad Aline Bacalso, Denise Barquis, Carlo Badinas, sila si Sulping Algeri sa San Bernardo, na matinabangon kayo. Primitibo Undag, si Tony Canelias, o oh, Julito Palen, Julius Lawas, CFD sa Matalong Liti. Dili ni Julius Lawas, Judge Julius Obos. Lobos, Obos. Doon na si Julius Lawas sa San Fernando. President's Catholic Faith Video. So, mauna nga itong greeting sad sa itong mga kauban, uban, bye-bye pa ni, pero niya na lang ang uban, na ito agyap na ng tagdol. Ya, ang atong LGO Stalisay, pangaluhan ni Mayor Samsam Batanon, nga mapananaon kayo sa mga umabot ng katalagman, naguna siya, ito niya ang mga 22 kabarangay, one at a time. Ida niya ang free clinic, uban na mga medisina, dental, o mga lain-lain ng mga services, counseling sa mga abogado, kumunay mga kaso diyan, mga yuta nga nagkagubot ang barangay, mahusay pinagi sa team of lawyers, o uban pa. Nga abag niya, mao si Honorable Ria Congresswoman Gulyas sa First District, Kugihan, buutan kayo. Nga si yan, Vice Mayor ni Samsam, Honorable Choi Richard Fernandez Asnal. Asnal na siya niya. Ligdong kayo mapagsano. Niya kini mga councilors, panguluhan ni mamaring mga sunod. Honorable Del yes, si ang ilang po, napangulo doon na po na si Digul Golias. Niya, Maning Cabriana, Rudy Kabigas sa kunin pagkumangkon niya si Ferdi Rabaya. Yes, Ferdi Rabaya. Si Danilo Caballero.
dan kabalero si Gil Listauro ato ni Rocky Bass si Alito Bacalso si yes ato Alito Bacalso kaya di aramong Bacalso din kaya ngayon si P. Ilanan ang sa iske si John Listauro kaya konsyel nga nagkiusa pagtabang sa mayor para ma-appropriate na magkikinanglan sa makabos ng himo din sila resolusyon o ordinance. Kaya itong papinaon si Brad George Surifel. Kung George. Yes, salamat po so. May hapon ka ni Munya. May hapon ka na itong tanan. Ilabi na sa itong mga televiewers nga karoon na yung nagsunod niya itong programa. Sa itong mga online viewers sa FB. Mayong paglantaw ka itong tanan niya. Akong greetings dias mga Mualbual Cebu. Akong kapikas ng si Lord Jesus Pereo Trifil na naglantaw ka ron niya. Dias po blaso ni Tapi Bol sa huwag gagaw na si Ate Arlene Garcia Pagadas o si Kuya Baduy yung bana. Yan niya sa katarungan ni Luan Cebu si Brad Rumbil Sotirul. Nagkaroon na yung nagsunod na itong programa. Mayong paglantaw ka itong tanan. Ako pangutan na baso may tungkol niya dias sa Evangelio Pagkabuso Dias Mateo Kapitulo 20 Versikulo 1 hantod sa 16 katong dunay agalon agawan bersok nga nagduta sa parasan bersok ba yan nangita sa tao nga iyang patrabahoon pagkalas 9 na sinakit ang tao nga nagbarong-barong ito wahay trabaho yan ginilan nga sa mga trabaho ka suhulan din ako sa kadinaryo sa tibok adlaw yung suhul sa kadinaryo ando sa itong tao kayo ako sa trabaho pagka alas 12 bersok kato sa alas 3 mo ugya po nangita iya po sa tao. Iyagya pong ipatrabaho, di support ya pong hantod pagkadulo sa alas 5, sa kauras na lang ang pumuhang man ang trabaho, iyagya po siya ipasuho dito nga ipatrabaho ya pong ya. Karong kay pagkasawap na sa doblo, ipatawag na niya ang katong iyang kapatas kay mga pagsuhula na katong matrabante niya. Parihas ng lagsuhul ka so, sa kadinaryo ang katong usa nga, usarag yung kauras to iyang matrabaho niya. Iparihas siya sweldo, at itong trabaho ko sa oras, gikan pa as nuibiyan doon na lasingko na ang katong usa na mas patro na gito siya kasugod umanog lasingko usar ka oras pareha sa suhul nga bukul buto nga usa kay mo lagi nga no kung pareha sa suhul nga buntag ko masya ni trabaho niya usa usa lang ka oras so kini siya nga kanang chapter o verse sa Bible baso gi iskut na sa katong itiis baso ba nga bigo na ko ingon siya nga kini yung Kristo tinuturo na o dili ko nga makiangayon kay nga no trabaho to tawhan nang buntag paguto niya gipriya sa civil do atong trabaho lang usan lang ka oras niya kay plus 4 sa kasugod niya 5 na human trabaho so di ko na makiangayon buso ang atong Ginoo kung Ginoo mo ni pasabot di ko na makiangayon niya ang Dios makiangayon man buso so may kasultin mo buso kung unsa may ato ang makuha ani nga pagtulun-an ani buso kung unsa may application sa simbahan ani buso dan salamat buso kanang paghitabong nga giasa sa Ebanghelyo mong ibat-bat Dong George na sabot ba? Yun na nato sa ordinaryong sabot nga wow ko oras si mong trabaho doon ika sa alas upso na to sa alas 5 sa hapon punong laka kalas 12 1,000 yun na ba? O sugot niya na sir yan kay Bunglan kay doon na rin iabot alas 3 na alas 4 alas 5 trabaho kaya po mulahin na kayo usan na dedeng trabaho kayo usan laka ora pero pagpunildo man parehas man. So nga ako so, itong mga naguna. This is really favoritism. Ang tinawala din na favoritism. Application of justice and mercy. Ang pagkamakiangayon o ang pagkamanggiloyon. Kaya ang pagkamangyaya, makiangayon, justice, nasabot man. Nawalo ka oras ng trabaho, doon na kayo sa kalibong aswildo, ikamot sapon. Nanikas ba ko, ikuangan ta ba mo? Nagsugod mong trabaho alas 4 niya, pagkalas 5 gitagan, tag 1,000, nanikas ko, wa. Kasi wa, oh, that is justice. Wa na kukuhangin. Pero kini ko ba nga naulahin na, gitagan ako sa kalibo, di na mag-isigot ng justice. Mag-isigot na sa akong pagka maluloyon. May charity, may mercy. While the other hand, kamong naguna, ay we practice justice. Yatagan ako kung gusto na sweldo ninyo. Pero kinikuban ko saan lagi kauran trabaho, yatagan ako sa kalibo. It's not justice. Ang akong i-apply nga kung pagka manggiloyon. Muna ang tubag anak. Justice o kapag ka manggiloyon, lahi na siya.
Ya, dungaling, kaso atong paminaw. Ela sa kondong, aron makapokus ka sa imo. Daghang salamat, Brother Sok. May hapon o may gabi istanan na karon na naglantaw sa atong programa sa Katinawan sa Pagtuon at Tuligo. Niya, di na sa social media, Brother Sok, na ako'y nalantawan, may tungod sa usa ka obispo nga nag-ingon nga bisan pa gikan sa Genesis, hantod sa Revelation kung pinadayag, what yun tayo mabasa nga Domingo ang adlaw ipapahulay. Palayo kung napatin na brother, so kay 13 pakpak sa mga SD ini, kay to sila nga ispando yun ay ipapahulay. Palayo kung no hatagi patinaw kay ang resultin ini, usaman ka obispo sa tinuang Katoliko, brother. So. Natong mga Katoliko nga Kristohano, Christian Catholics, sandi man nga itong gihalad sa pagsimbaw, pagpahuway, panungod si Ginoo nga banhaw. Samtang ang Seventh Day Observer, ilang gibase sa gisulti ni Moises nga pagguwa na to sa ka ulipnan gikas sa Egypt 400 years plus na ulipon ta natol nga adlaw sabad kapito nga adlaw sa simana mo sa ato nang handumon huwag sa balaod sa pagpili sa adlaw ipapahulay ang Ginoo doon ay balaod si Moises doon ay balaod masa may balaod si Ginoo buhata sa anong ka adlaw imong trabaho ikapito halan na nako imong ipapahulay o iksisimba sa Exodus 28:11. Mamang gisigot ang ginog sa tundi. Masa siya mag gisigot ang Domingo. Muna nga, sakto tingin ko sa bispo. Nga, from Genesis to Revelation, you cannot find word Sunday as a day of rest. Likewise, magayon sa ta, from Genesis to Revelation, you cannot find word Saturday as the Sabbath. Seventh day. Now, if you see that the seventh day is Saturday, inevitably, but sabot, dili ka, ikias, ngang imong unang adlaw simana, Domingo. Nga doon na ba tayo mabasa, nga ang unang adlaw simana, ipapuhulay, doon naman. Leviticus 23:10. Nga amigo ng Diyos, nga ang unang adlaw, usa ka adlaw ipapuhulay. Walay buhaton nga bugat nga himo nini og adlaw kinis pagsimba. Mao ang ika unang adlaw sa semana. What is the unang adlaw semana? Kun ang ikapito mao Saturday, mao na ingon ako di makalikay nga ang kunon nga ang Domingo unang adlaw semana. O kana igpapahulay. Igpapahulay unang adlaw sa semana. Unsa man ang adlaw? Domingo. Mao na sa usa ka hubad sa Greek New Testament, nga doon sa Cebuano. Nangingon sa hubad na niyang Mateo 28:1. Nga dahil talitapos ng adlong Sabado, talitapos na ang unang ipapahulay. Yami silang ang adlaw sa unang adlaw sa simana, nga mao ang laing ipapahulay. O sa words Latin, nadubli na paglitok ang Sabaton. Ang Sabaton meaning day of rest. So, unsay gisgutan, nga talitapos na ang adlong ipapahulay mao ang Sabado. Oh, Saturday na. Yan ni sila nga ang bagong kayag sa adlaw. Sa unang adlaw simana, nga lain ipapahulay, Domingo na. So mo na nga, Domingo gigisgutan, pero sa translation na. So meaning, just the same, the word Sunday cannot be found in the Bible from Genesis to Revelation. Likewise, Saturday cannot be found in the Bible from Genesis to Revelation. Pero mapasa na to as Sabbath. Pero ayaw kalimti in English Sabbath ha. Aghulugan na dili Saturday, dili Monday, dili Sunday. Aghulugan na ipapahulay. Mata sa nung kadlong imong trabaho. Ikapito Sabbath, imo na ipapahulay. O, nagsugod ang mga Hudiyo niya to pagtrabaho sa unang adlaw simana. Busa ka ng ikapito nila, Sabbath na. Pugingan na nanilag sa atong panahon sa Saturday. But not found the Bible. But really true, that is the seventh day according to calendar ang Saturday. Yes,
Is it true that Sunday is the first day of the week? Yes. Is it true also that Sunday the first day is Sabbath? Yes. Ako nag-isulti kanina sa Leviticus Kapitulo 23, versikulo 30. Ako na gadlaw. Duminggo na. Usa kaadlong ipapahulay. Wai buluhaton nga bugat himoon. Usa kaadlaw sa magsimba, igsisimba ninyo. Sa San Juan 3:15, nagingon, si Kristo ang atong panig-ingnan. He is our model. Siya atong sundon. Sa mga adlaw ang ibalaan ni Kristo man siya pagkabanaw. Na San Juan 20. 19:26. Na sa unang adlaw sa simana, mo na pagkabanhaw niya. Adlaw sa pagkabanhaw niya. Domingo na. Niya gingon nga, niya nang adlaw, iyang gipangita ang mga apostolis. Doon na di ay balay nga the assembly place of the apostles and followers nila. Disood si Jesus siya manuktok. Kisirado man. Lapos siya sa bumbong. Huwag niyo siya, Pax Bobiscom. Peace be with you. Ya iyang imantala the meaning of peace, the meaning of love, and the meaning of service. So nakatong sila, naminaw sila. Ya sunod, Domingo, mo gihapon. Nga itong ginoon ni Sunod gihapon sa gitiguman sa mga apostoles o mga tinunan. Yan ang 40 kaadlaw nga human na banaw si Jesus. Doon na may mga Saturday. Na may mga Saturday. Hindi magkakabasa nga si Jesus sa Saturday naman siya mabanaw niyan to sa sinaguga nagpahulay sa adlaw Saturday. Hindi kakabasa. Ha? Ang mabasa na ito, the first day of the week, the day of His resurrection. What is the day of His resurrection? Sunday. Kung panigingnan si Kristo, masunod na niya. Domingo siya ni sulod sa pagsimba sa mga apostolis. So Domingo sa kitang mga Kristiyanos na itong gitudlong iksisimba handom sa kahingpitan sa pagpanubos. His suffering and death, that is redemption, but resurrection completes the real meaning of the death and suffering of Christ. It is victory. That is life. Muna sa 1 Pedro 1:3 ni San Pedro, ang adlaw sa pagkabanhaw, naghatag ka na itong bagong kinabuhi. Ang adlaw sa pagkabanhaw, naghatag ka na itong katilingban nga dili matarog. So, katilingban nga dili matarog. So, muna yung itubag na ito, ayaw kalimot ha, nga pangutana, nagingon ang usa ka obispo, nga gika sinises nga ito sa tinadayag, di ka kapasa og Sunday. Tinuod. The word Sunday is not found in the Bible. But first day, yung Sabbath sa dili is Saturday. Ngayon lang, 7th day of the week. But, ipahunog naman ah. Kaya ba, magkasabot sa ta? Ang ginuhog ay insulti dito, magkiklalis. Kasi pong ginoo, sa Oseas 2:11, ay ilang panagtigong ang mga adlaw ipapahulay nila akong pahunungan. Ang samot yung ipapahulay niya doon panahon na, Saturday, sa itong kalendaryo, pahunungan niya. Kasi pong sino, nasa Isaiah 14:24. Ang akong gitinguha matuman, ang akong gipahibaw kung gibalaon pagatumanon. Ya, o sa may gisulti sa Diyos, pahunungon. Niya ito din ang padayunon, nasa matakabasa, nga rin kong ginoo, pahunungon dito na akong sabado. Ingon siya, akong pahunungon ang ilang mga sabado. Their sabbats. Ang sa may ilang sabat niya doon sa mga Hudyo o sa mga katawhan sa Diyos, Israel, mao ang Saturday, pulihan na sa adlang Domingo. Di kagabasa nga human mabanhaw sa Kristo, doon ay apostol na nagpahulay sa Sabado. Di kagabasa nga human mabanhaw sa Kristo, siya misod sinaguga, nagpahulay sa Sabado. Wala. It was Sunday. Yan itong paminahon si Dennis Abarquez. Daghang salamat, Bersok, o mayang hapon kanimo o sa tanan nga nagsunod sa ating programa. Pinawan sa pagtuong Katoliko. Greetings sa Kobarsok, diha sa Badian, si Judy Ann Intes, o ni Brad Edwin Paragoso sa Tungkok, Minganilya, o ni Brad Alan Tanggapan sa Mandawi City. Bersok, ako pangutana, Bersok, kining statement ni kanhi Pope Benedict XVI,
nga limbo is not exist. Unya bersok, ang panudlo sa Iglesia Katolika, ang katong mga bata nga walay bunyag, adto ibutang sa limbo. Ang akong pangutana bersok, doon na ba tayo basihan sa Biblia nga ang bata nga dili mabunyagan, dili kasud sa langit, na ay gitawag nga dapit nga limbo. Kay nasa Juan 3:6 nga gawas ng mabunyagan, dili makasulod sa langit ang katong tao nga dili mabunyagan. Ako pong utana bersok, sa statement ni Pope Benedict XVI, limbo is not exist. Unsa may buot ipasabot ni Pope Benedict XVI nga walay limbo ni exist sa Bible ba na? O sa unsang pasabot bersok nga walay limbo? Kanang gisulti ni Pope Benedict XVI na the word limbo is not existing in the Bible. That's really true. Di ka kapasag limbo sa Biblia. Muna sabto na siya kay amun sabot, non-existing. Buwa mo si what? Pero din niya sabto nga way usa kakahimtang para sa mga bata na walay bunyan. Kaya naman sa San Juan 3:5, gawas ang tao matao pag-usap sa tubig kung sa Espiritu, hindi siya kasunod sa langit. Tubig. 1 Pedro 3:21. The water there means baptism. Sa ito, pagawas ang bata, o tao, tao sa itong gamiton, dili mo pwede ganit siya kasunod sa langit. By the way, why appeal ang bata? Hindi mo na tao ang bata. Sa mo na, bata, dili tao. Sayop na. Di man masayop ang Biblia. Tawa ang Biblia na sa San Juan 16:21. Ang usa ka babae nga magbati, nagbati sa ito pa umaanak yun, batiyon siyang kasakit sa pagpanganak. Pero sa diyan nahimugso ng usa ka tao, malimta niya ang kasakit sa pagpanganak. Ang sa diyan bata, tao. Sa diyan nahimugso ng usa ka bata, nga usa ka tao. Ayang basahon kay Mingon Salawa Mana. Marag itumutumo naman ang sok ng bata tao. Dili ako naging huning Ginoo. Ha? Niya sa Juan 16:21. Atumasahon niya siya. San Juan 16:21. Okay, dira. Oh. Ang usa ka babae kon mag-anak, may kasubo, kay miabot ang iyang takna. Apan kon makaanak na, dili na mahinumdom sa kagulanan. Tungod sa kalipay, natao ang usa ka tao sa kalibutan. Gipanganak ang usa ka tao. Ang word ay tungod sa kalipay nga natao ang usa ka tao sa kalibutan. Kanao ng bata ginganlan yung tao niyang Ginoo ginihingon niya. Ay may mulabaw na to. Ginoo kita. Kamingon ta ang bata dili tao. Ginoo ni ang bata tao. San Juan 16:21. Busa ko ng usa ka bata mamatay. Anyway, Galatia 3, no'y binagingon, ang bunyag na madawat sa tao, diha nga madawat niya ang bunyag, nagsulob siya ni Kristo. So, kung mamatay ang bata, huwag bunyag. Huwag mo siya magsulob ni Kristo. Kaya ang tanan nga nagsulob ni Kristo, magkasulob sa langit. Muna ka na ang bata nga mamatay ang iyang kalag, huwag bunyag, iyang kalag, dili na mo impirno, kaya huwag na kasang mortal. Dili sana mapurgatorio kayo muna siya sa ang gamay. Kanaingan lang nga bata ang impirno. Dili na impirno nga kayo. That is, somewhat cannot see the presence of God. Ngayon sa kagita sa presensya sa Ginoo. So, anto siya, matong ka ni Santo Tomas de Aquino, dili ako, magtugan nga teologo sa kalibutan. Ngayon siya bata, kayo muna ibunyak. Di muna siya ka suod sa langit. Di sana maimpirno, di purgatorio. Naay kahimtang sa kalipay. Matong ka niya. A kind of happiness, a kind of happiness. Those souls of the children without baptism, there is a kind of happiness, but he cannot see God. Mare po ang sanagot ni Santo Tomas. Nore kalipay, pero rin siya kakita sa Diyos. Muna nga, ang umang magkaraang nga tao, nangingon nga kanang kalipay, kapag di magkakita sa Diyos para sa mga batang huwag bunyag, ang ane na limbo. Pero wala mo na sa Biblia. Sakto to sa Benedict, wala sa Biblia. Pero di sabton, nga way gikahuluganan nga kahimtang tukma sa ingatlan na tuklimbo. Nuling? Dalang salamat, Brother Russo, sa ikaduhang pangutana na mura follow-up question ni Brother Russo. Kay ningon man nga
way mabasa diya Biblia gikan sa Genesis ngadto sa Revelation ang pong Domingo sa Thursday. Ang pangutana diya brother so ano sa ang manday na nganli ang Saturday sa atong kalendaryo o sa adlaw nga Domingo nga wa man natali diha sa Biblia. Kaliro kuno brother so no sa anak na nganlan ang adlaw sa kalendaryo kay wa may mabasa diha sa Biblia nga Saturday o Sunday. Brother so historically ang unang yung kalendaryo nga accepted by the world ang kalendaryo nga gibugda sa mga makinanmanon sa Egypt year 4241 before Christ. The first calendar na gi-accept daghan man makinanmanon sa Egypt imi kanang triangle uban pa diha mga kaibutan kayo done by the brilliant people in Egypt. So mao to ang unang kalendaryo. Sunod, pag-abot ni Julius Caesar, usa ka makinanmanon nga emperador, nagbuhat siya kalendaryo. Pero doon na yung mga defekto. O nagingan lang to siya, Julian calendar. Pero di ay obispo nga si Pope Gregory, galabihan ka brilliant, kantong kalendaryo ni Julius Caesar, Julius or Julian calendar, iyang girefine. Nakita niya doon na defekto, iyang girefine. Tambalan. Munangan lang Gregorian calendar. So, kanang Gregorian calendar, munang Catholic calendar. Or calendar of the whole world used by the whole world man. Kanang calendar. Kanang calendar yun na to. Doon na siya mga Jewish, Chinese calendar. Sagdi lang. Pero ang talantos ni Bukalibutan, Julian calendar. Dayon ang Gregorian calendar ng Santo Papa God. So, diyan ang panahon na mga ang year, ana, more or less mga 300 Anno Domini na. Anno Domini, the year of the Lord. So, meaning, mo diyan ang mabot nga, doon na ningan, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Diyan ang panahon na. So, mo na nga, sa unang mga panahon, katong inguna ko, bisis kalendaryo sa Egypt, why nga, kalendaryo January, February, March, Sabuan, sa day, Monday, Tuesday, wala. Wala sila ingan. Doon na sila ingan, dili ka na. So, muna natin katubag sa pangutana. Yup, ito naman dito sa panahon. Salamat kayo atong kauban. Sila si John Purka, si Rudy Rakasa, George Sturfield, si Brad Aling Bacalso, Dennis Ibarque, salamat kayo. Nakikuban nato, nina atong katinawas sa pagtuo. Ang mahinong danon, mao, gandam ta. Andam ta? Kung kao tas ginawuro gabi yun na andam ta? Nasa libro de Santiago 4, versikulo 4, 17, way na ibaw. Pero ang ginawa na ibaw. Nga kung siya imong paghinulsol si mong masala, kinasingkasing yun, pasiloon ta ka. Dili lang kay pasiloon, pasudlon ta ka sa langit. So ang ginawa na ibaw, naibaw siya. Sa ito pa, kung kita nakahinulsol sa itong masala, kita ni kumpisal sa itong mga sala. Nihunong na pagkasa, buhat o mayo. Ang siya may tabo, kamatay na ito, matapos kinaupasal, nakasaylo yung mga sabli na nagong langit. O na nga, nasa 1 Juan 4:20, kung ang imong tanlag, imong konsensya, nagtugaan mo, wala kay sa mayo, kaya imo nag-examine imong kagalingon, ibaw-ibaya, nga ang Diyos, labaw pa si imong konsensya na ibaw. Katuwang iba ang ginawa, maluwas na. Basta matumban to na ito nga, kinulsuli imong sala, biyae imong sala, pagtuman sa sugo, pagbuhat umayo, na nasa Ezekiel 12, niya versikulo 28. Ablihan akong langit. So, makibaw ta. Ako naman ikibiyaan akong sala, tuman ako sa sugo, dawat ko sakramento, malangit yun ko, yung ginawa, sakto ka. Kaya yung mong konsensya, ni duyog na sa akong labaw sa konsensya na nibaw ka nimo. Maraming salamatan na ito. Salamat kayo, Diyos magpapanalangin na ito. Tagbo tapuhon, ingat itong talaman ng katinawan sa pagtuong Katoliko. Pasalamat na ito sa nahuman nga Conventions Catholic Faith Defenders Original. Nga itong guest mo si Monsignor Cayetano Hilbulingo. Nindot kayo ang iyong mga pagpambit sa morality life with Christ. Kanya, mawasan ang pag tubag sa mga pangutana, nga doon ay nangutana.
Ya, salamatan ni Brad Adam Abel nga tong pangulo sa Catholic Faith Defenders Cebu Originals nga naghago gyud aron taon ma katigom para sa gasto sa atong grupo nga nagsaulog sa daghan ng mga anniversary ang Cebu Catholic Faith Defenders Originals. Salamat. Tagbo ta pud ning atong tulumanon katinawan sa pagtuong katulog. Yes, yes.